May gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanan nga nagasunod sa atong buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo. Apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa pulong sa Ginoo sa hamubo nga pamaagi. Please turn with me to Isaiah chapter 40 verse 31. Isaiah kapitulo 40 bersikulo 31. Ang giingon dinhi: Apan kadtong musalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. May mga panahon sa atong kinabuhing Kristohanon, mga kaigsuunan, nga murag magluya ta. Murag magmala ang ato ang Christian life for some reasons. Moabot gayod sa punto sa atong kinabuhi nga murag mawad-an ta og gana. Ug kun moabot man kana sa usa ka Kristohanon, murag tanan man tingali na kasinati ni ana, ang atong kalag maguol gayod kaayo sa nga tanan. Kahibalo gyud ta nga duna gyoy diferensya. And during those times, pwede natong iampo, Lord, i-revive ko, i-restore ko, Ginoo. Pukawa ako kay murag lahi na gayod ang akong gibati karon sa akong espirituhanon nga kinabuhi. So anaa ka ba ni ana nga kahimtang igsuon? Ang imong paglakaw kauban sa Ginoo malah, ang imong kasing-kasing muraog nakunhuran ang imong pintig sa pagpitik sa imong kasing-kasing para sa Ginoo. Unya murag dili naka-conscious sa presensya sa Ginoo. Ang imong pag-ampo muraog na pasagdahan nimo higala. Unya ang imong paglakaw kauban sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong manluluwas, wala, layo kayo sa ngatanan imong pamati sa atong buhi nga Dios. Unya ang prayer imbis nga pribilehiyo nato ni ingon nga anak sa Ginoo, mura og burden na kaayo para kanato. Unya ang atong espirituhanon nga kinabuhi mura og kapoy, sporadic, spasmodic, mura og luya kay isa nga tanan. Wala na nato na enjoy ang bread of life, the word of God, ang atong Ginoo. Unya ang mga temporaryo nga mga butang ni ining kalibutana, kwarta, pangita sa kinabuhi, mga gamit, mura og mas attractive kanato kaysa sa buluhaton sa Ginoo, kaysa sa presensya sa atong Ginoo. Kung nahitabo ka na sa imong kinabuhi igsuon, klaro jud kaayo sa nga tanan nga indication na nga nagmala, murag nagbackslide ang imo ang kinabuhi. Dili na ka malipayon sa atong Ginoo. Well, ang atong maistorya ni ana, bangon. Tawag sa Ginoo. Dili ka kontento kung tinuod ka nga Kristohanon, di jud ka magpabili ni ana nga kahimtang. Bangon, igsuon. Tawag sa atong Ginoo. Pangutana sa atong Ginoo, Lord, pukawa ko. Dili ba ko nimo pukawon o Dios? Dili ba ko nimo hatagan og bag-ong kusog? Kung ang Ginoo unta walay pagpakabana kanato, pwede biya unta kita nga silutan gayud niya. Pasagdahan na lang sa atong pagkamala hangtod nga malunod na gayud kita. Pero ang Ginoo, mga kaigsuunan, taliwala sa iyang kapungot, iya gihapong mahinumduman ang iyang kaluoy. In wrath, He remembers mercy. Iyang ipabalik nganha sa iyang tiilan ang mga karniro niya nga murag na palayo kaniya. O hinaot nga dili jud ka komportable sa imo ang kahimtang karon igsuon kung anaa ikaw ni ana nga kahimtang. Well, unsaon man nga ma-revive ang atong kalag? This is very basic. Mubalik gayud kita sa basic higala. Mutawag ta sa atong Ginoo. Mangaliya kita, muyangungo ta, muampo kita. Pangayuon nato kaniya ang kusog. Magpaabot kita kaniya. Muluhod kita diha sa mga pag-ampo. Abliha nato ang atong Biblia. Mamalandong kita sa pulong sa Ginoo. Sa pagpamalandong nato sa pulong sa Ginoo, ang balang espiritu magapanglihok, makuratan na lang kita. Aduna na kitay bag-ong kusog, aduna na kitay bag-ong kadasig. Ang Ginoo iyang gipainit ang atong kasing-kasing, iyang gipatubigan nga nagmala na unta.
Mao nga naara gihapon kanato ang disiplina. Nagsalig kita sa balaang espiritu nga iyang panalanginan ang ato ang pagpaningkamot, pero kinahanglan gayud kitang maningkamot. Kinahanglan gayud kitang magpursige, mga kaigsuonan. Tawag sa Ginoo, pangayiwa ang pagkapukaw, ang bag-ong kusog, bag-ong kadasig, pamalandungi ang pulong sa Ginoo, pangitaa si Hesukristo sa tanang pahina sa balaang kasulatan, ug pangayua sa Ginoo nga dili na madugayan pa, mubalik ikaw sa atong buhi nga Dios, imong ang kadasig ma-restore, ma-revive, ang kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo mahimong pagkaon sa imong kalag kada adlaw, uhawon ikaw, gutumon ka sa pulong sa Ginoo, ug magampo gayud kita sa Dios. Para sa mga kahigalaan nato nga wala pa sa atong Ginoong Hesukristo, dili mo ka-relate, gumikan kay wa pa ninyo matilawi kung unsa gayud katamis ang paglakaw kauban sa Ginoo, ang relasyon kauban sa Ginoo. Sa tinuod lang ang mga tawo nga wala pa kang Kristo, kaaway sa Dios. Ang tunglo ug kapungot sa Dios anaa kanila, gumikan sa sala, pero higala pwede nga dili ka magpabili ni ana nga kahimtang. Matangtang ang tunglo ug kapungot sa Dios nganha kanimo kung maghinulsol ka sa imong sala, imong angkunon nga dili gyud ikaw makalimpyo sa imong kaugalingon. Gikinahanglan nimo ang dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong. Gikinahanglan nimo ang atong Ginoong Hesukristo. Insakto na ang gibuhat niya didto sa cross sa Kalbaryo. Hinulsuli ang imong sala ug dangop kaniya uban sa dakong pagpaubos. Saligis siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug ang kalinaw nga dili gayud masukod, dili ma-describe, dili malarawan niining kalibutana, dili masabta niining kalibutana, maanaa kanimo higala. Dangop kang Kristo karon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa pag-remind nimo kanamo, kinahanglan gayud kaming maningkamot. Dili namo itugot nga magpabilin kami sa mala nga kahimtang, walay kadasig. Hinaot nga dili namo kini paundayunan. Hinaot nga maningkamot kami, makigbiso gayud kami nga mubalik kanimo, mutawag sa imong ngalan, muyango kanimo, ug mamalandong sa imong pulong, magbasa sa imong pulong, mamalandong niini. Pakikistoryahi kami o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.